Sa man gitara ay baga po ani ay. Puro ramang ka intro liwang na pa ending loy. Loy, tarong nga ba? Yabag. San ba? Yabag yapon. Katungkan ba mabuti pa sa luto? Kana ba? Kay mangluto karon ba kanta-kanta ba? Ano nagkuan-kuan mo pugkan ng luto? Kasi ba kanto? Mabuti pa sa luto. Sa baluan na ay. Dahil na requesta. Ikaw na bahala dia. Gi. Kay musabay ra pug ko unsay kuan mo kay balo. Paano? Kanta ba? Kanang pangkuan ba? Pang chicks ba? Pangharana ba? Sa chicks ba? Nga. Pang mangarana. Ano pang chicks? Ah, dara Ay, ko. pang chicks. Kara, ki Migo George, mayo ka. Yatag. Aman mo chicks kay. Ha? Yang mo ano to? Dala pag gitar mga. Oh, yatag ang Migo George, gidaw. Unsa man ay unsay tara na dai? Harana daw si Mangharana chicks. ko, bay. Mangharana ko ba? Dapat ka nang mayo mo gitar, balag ako rin mo kanta. Ako sa waron ko kuan ba. Pangsimbahan. Migo George? Wala ba yo man Ha? na. Ani, wa man na tono ni yung sa yung gitara eh. Ano na mo ni gipalit? Among gitising-tistingan ba? Di ko Mangharana mi. di ko nagagitar ba basta yabag nga gitara kay mayabag ko dong kuan. Ay, taro nga, loy, taro nga, loy. Wala man na tono na. Taro nga, loy, Tuno, taro nga, asa? loy. Di ko bulmo tunog. Gi, daw. Oh? Tuno man na. Tagingting. Ikaw rin banat loy. Unsa man to? Banati ko kuan loy ang mga Sa? sa mga labsong-labsong ba? Lapso. Ang labaw suwang ba? Oh. Kanang kanta nga makadagi tag. Isa to? Chicks. Kanta. Chicks. Imuha isa. Kuha isa. Blind kay ka touch kay gwapo na ni. Tao. Ay, tama na yun. Chicks boy of the year. Touch kay vlog. Di ba dito basta-basta to yung mga ano, itong pang Saan to? business niya ba? Ay. Na pa kay pipino ta. Wala, nalaya na. O sa likod. Wala kay mga kuan day. Wala kay mga nagsunod day nga tong mga tanong day. Nagkuhan pa. Pag-upa man tubo. Nahutan kong pipino ba kay. Nagkan ka nagkuhan sa ko. Ay, pay ba? Dami ko ba? Saya nga ako kinahanglan punta nang luloy. Chicks lagi tao. Mga rana na lang tanay na iko no. Ano, napangit ko gamay oh. Ha? Gamay, napangit ko. Ano man? Ano, may pipino. Pastilan. Pag nag-supply jud dapat na jud kay pipino perminti ba Pero para nagtubo eh. para gwapo ka perminti ba? Gani, mo na ako karon gi. Kanay mong gitar, paspasin na gitar kay mangharana ko karon. Kanang mga rana-rana sa pananang mga gwapo-gwapo na. Di na basic sa Wala, kuha. di na kailangan na ron. Di na. Sa may tirada day para makuha ng chicks loy. Lumay. Magpalaban na lumay na kay mo na baligya. Nagpilam na yung paliton. Bibilin na ako sa balay. Di mo ko ito pwede na Pero fights kay na bay lumay. Oh, lumay. Isa na kaana sa chicks. Ano? Oh, wa na. Sige, nagkapyot. Bisig asa ka magto. Pasi lumay, si Luloy may sig pamahay. Wala. Gibilin ako kan. Gibilin ako. Loy, pakuha na na. Palitan mo loy, isa grapon ba orang. Palitan na. Gamay raman na. Ana ra na siya oh. Tagpila po, tagpila. 500 ng sa. Nga na, barkada lang ko. Amigo niya. Gani, 500. Hangyo, 1,000 na lang na hangyo. Barkada man. Yatag na lang siguro na, bay. Sam nangangyo, subida man nangangyo na. Yatag na lang na, bay. Barkada man. Mabuhat ko lain, mabuhat ko. Daw, asa na ito nakukuha ah. Sure. What if, Loy, di mo gana, Loy? Saan mo na, Loy? Aw, balik ang pipino. Bakit? Pipino, Loy. Ana. Asa di mo Ah, gana? wala na eh. Dapat. Kanang perminti na no? Pero siya pipino ba? Perminti na. Oo, perminti na. Pero karon, nalaya lang. Sa gwapo ra lagay niya. What if sa tutsa? tutsa. Minus ka Oh. tutsa. Lumay na siguro ko, Ben. Pada siguro lumay, Ben. Eh, minus mo tani, Ben. Ano yun? Ah, mahulot na dito kung lumis balay ba? Inot, ani, barati gitar, Loy. Ay, hindi na kailangan ni. Unsay di kailangan? Kailangan niya po ng gitara loy. Parehan ako. Kay mga chicks na ako, di na kumagi ng mga nyana. Gitar-gitar ba? Niya parana ba? Sige daw. Katagi daw pinakanindot nga pang chicks ni mo nga mga kanta. Pan-chicks? Kuan, Loy, kabilang buhay, Loy. Eh, Yun yun na lang lang. buhay. Naman na dito lain nasod. Kabilang buhay. Mm. Kuan mo na mo magag namatay na na. Dahil na lang. Yan ang kuan ba? Itong, Kabilang bahay siguro, pwede. Oh, kana. Okay. kaya kuan siguro. Ah, si Luli na, bahala na eh. Ang gitar, Loy. Ikapoy na ko na itong kapuang bay. Sige ra tagtambay. Gitar, Sige ra taglingkod, sige ra taglingkod. Sa siyang mga araw. Nakasa. Di pa ka pamulong
Gitar. Kita. Di pa kabalo mo gitar, yabag pa kay tingog. Kompleto eh. Akong Kompleto ginoo set up. akong ginoo testing ko gitar ba? Dili mo kabalo mo gitar. Oo. Sarap sa ilalim ng kalawan. Yakap. Hata kang luy-luy kay di pa ka kabalo. Sultaan niya. Karelate si tata nang ikaw at ako eh. Di siya karelate na. Kay Naman. Itong bahay ko bo. saan pagkarelate na niya? Oo, man uyab. Oh. Padung mangita pag uyab no. Katong kuan ba? Katong rana lagi. Patay ka ako'y makagitar lagi ana lagi basta kay yabag lang yun ang gitara kay yabag. Ako'y tirada ko na ba? Ay bay, sa nagdala jud na yabag. Kana mga gitik-gitik kana mga gitar, gitik-gitik patay sila ng gitik ay. Gitikon mo. Gitikon mo yung mga yun. Ako di ko kabalo mo gitar bro. Ay mo kanta bay. Kuan nang basa na ba? Yabag kay kuan. Yabag mo ikamang luwa kanta na noon. Oy, kanang mga nga na gitar, gitikon yun ang nagsakto gyud nga gitik. Kinagat. Gitik yun. O yung dang gitik. Lagi. Apa? Yan na. Uy, tila ba lahat nagbago na? Siglang iyong mga mata. Bakit ka nag-iba? Meron na bang iba? Ka lang palang umalis. Pa isa to, okay na to. Kulang Ha? pa kayo bay. Kulang ba kayo bay? Hindi pa ko dili pa na bay. Buhay na siguro batuon na lang kuan ba. Okay na dito. Pag-ilis mo ko. Pag-ilis mo kay alakan mag sanina ay mag mga rana tayo nga yung formal formal dito. Gilis ata bro. Formal mga kuan ba? Pacha ka to bay, kulang pa man kayo bay. Okay na ito. Pag-ilis mo dito kay Tara lay, magilis ta lay. Tara. Kusay oras na lakaw. karon pagbalik ninyo nya karon practice ako dire kay para na kay kapuli-puli yun nya. Unya pagbalik ninyo pakitaan na mo mga gitar jud na. How ba ilim ka na anak eh? Oh, kabalo. Diyo ko kabalo mo gitar bay. Sa may nindot nga plano no. Pagbalik ato mga buang karon dire. Kawaton na ng gitara.